Lakip karon sa Dilihok ang probinsyal nga panggabanan sa Davao Oriental aron matanggal na ang nakong tubig nga napundo. May kalabigitan sa nahitabong landslide sa San Isidro, Jose Abad Santos, Davao Occidental. Mato ni Julie Maribuena, Public Information Officer sa Jose Abad Santos, LGU, nga nagkayusa na ang Municipal Engineering Office, Department of Public Works and Highways ug Provincial Government sa Davao Oriental aron makapadala og mga tawo ug mga kagamitan. Problema karon sa mga gipadala nga sakop mo ang kalsada nga agian tungod sa daghang mga landslide. Nihangyo na matud pa sila sa DPWH nga mapalapdan ang kalsada apan problema gihapon tungod sa daghan nga mga landslide. Gidugang nga ni usa ka opsyon nga moagi ang mga sakop sa Glan, Sarangani Province apan ang kalsada motor lang sab ang pwedeng makaagi apan risk gusab nga pagaagian. Ila pa po tong ginasusi og taman sir para ma-realize tong mga plano kung unsaon to pag sulbad ang problema nato sa landslide damage structure po. Kaya dili man siya makaya pa for now og mga heavy equipment, so ginapangitaan pagpamaagi jud og taman sir. Kasama mo sa bantag serbisyo publiko, Radyo Man, Bien Laban sa Tatak, Aramen.